Panaog mi sa bus sa Malaysia. Hello world! For today's video, akong isaysay ang mga series of unfortunate events dito sa Malaysia, Singapore. Kanang nga area no sa mga among experience dito. So nakahibaw ba mo nga gipanaog mi sa bus dito sa sa Malaysia, no? Ug ako na isaysay karon giunsa man nga gipanaog man ang amuang grupo sa bus padong sa Malaysia. So mo ingon ini ang istorya. So ang istorya ani sukad nga nasige na kog larga sa Singapore, Malaysia, ingon ana. Nakarealize ko nga pagdadon ako mga estudyante. Kaya aron makita ko mga estudyante sa mga high-tech kayo nga facility sa kaning Singapore o Malaysia. Niana ako nila nya. Ani anak so galingon. So laktod pagka istorya nagtudlo man ko og nursing informatics unya akong gi-propose sa mga estudyante nga mga tumiog laing nasod kay aron makita mi sa ilahang infrastructure in terms of informatics kay sa Pilipinas at that time wala man ta no bisan na computer na hospital sa Pilipinas sa una nga computer pero wala man jud nag-communicate pero kadto mig hospital pero naa sila kuan gyud kanang computer system pero mo lagi karaan palagi. So nag-email ko sa mga eskwelahan, nag-email ko sa mga hospital dito sa Singapore ug Malaysia og duha out tulo out sa daghan na kong gipadad-an ni respond. Usa sa mga ni-respond ang National University Hospital ug ang Mount Alvernia Hospital. Very nice kayo. Wa jud koy makasulti. Gi-entertain gud mi, gitarong gid mi entertain dito. Unya kuan kanang with hospitality gyud ang ilahang pag-entertain pero dili pareha sa ka-hospital kanang atong hospitality ba Filipino hospitality ba nga grabe ta mo welcome og mga visitors sa ilaha dito kay dili kaayo sila ingon ana nga hospital pero kuan lang bagi entertain kag tarong gipakita mi dito sa ilahang mga hospital. Unya part sa amo ang educational tour is a tour padung sa kuan Malaysia. Kinanaman kami dito, we might as well maatog Malaysia. So, nakatry na ko nga ako usa ni adto sa Malaysia gamit ra og kanang bus. Unya same procedure ang akong gi-experience sa mga estudyante kay kuan man barato nya. Nagabad yung magian mga jungle kanang jungle sa Malaysia sa daghan magian ni may kanang plantation sa palm trees, magian na ninyo nya. Aligre gyud siya. After pa kay istorya, nang ato miog ka ng Johor Bahru, kanang maagian man na nimo, ato mig Johor Bahru, nya, no, dili pa, ang bus day mo agi Johor Bahru. So, man na to, nagkuan nami, kaya nami sa bus, lingkod na niya. Ako, basta maadto ko laing nasod, da ang mga estudyante, naadyo ko'y pidos, kana pre-departure orientation, no? Naadyo ko'y pidos sa mga estudyante, na aming mga kontrata, ang mga estudyante, kompleto na og kuan, kompleto og insurance, ano ba, kung asog mo unsa sila dito, di ba? Ako din ang kuan, without joke, kanang ilahang kuan niya. Mga to, naadyo na sila yung mga kompleto na sa mga dokumento bagka okay na kung dadon nga papeles kay pakita na ko nga kana ko may estudyante insured niya naagid mi authority gikan sa gobyerno nga niadto mi. So mao na to sa akong pidos magsige jud ingon na nila nga katong asa dapita mo lakaw, asa dapita mo kuan ba niya kanang unsay angayan natong ipakita nga behavior nga kuan gid siya appropriate gid siya sa mga mahog naman mi nga international delegates asa ka self-entitled international delegates sorry unya mao na to adto mi Singapore nya nadyo mi sabot ana nga kanang di mo buwag sa grupo or kung assign kag body di mo buwag sa body nya mga tiguang naman mi. So ako sang ginan nga we are already kanang kuan mga adults so kung maglaglaag mo inyo na ng responsibility nga mo liability niyo mawa mo pero kung magkuyog tang tanan, ayaw to mo pagskandalo sa Singapore, especially sa mga public spaces. No, kadaghan ko nakasakop og estudyante nga nag-inom, nagkaon og something sa train, na ba nag-usap og chewing gum, nagmama og chewing gum, ana ba kana bitong yung mga things nga bawal sa Singapore ba. Unya,
mao to nga kanang mao na akong part na sa ako ang PDOS, pre-departure na ko nga pre-departure na ko nga tawagana nga orientation sa ako ang mga estudyante. Unya, giingnan na nako sila nga dili mo magsaba-saba kung nay daghang tao kay I think ang mga Singaporean o Malaysian dili ginahan og saba. I think so. Dili ra nga akong estudyante kay happy lagi kay me. You know, Filipinos we are kon kay ta happy ba? Happy as in nami kay ako as a teacher nga kuyog ako ang 20 ka sa 30 ka estudyante say tungaon lang nako sila kay di na ako makaya. Kontrolo na ko akong self kay di ko ginahan nga ma-embarrass ang mga kuan ba, ma-embarrass ang mga taga dito ana. So akong gin-instruction ako estudyante ayaw gid mo pag syagit-syagit karon kay sa bus ikapila jud nako sige badlong di jud maundang ang syagit sige jud syagit nya ang mga tao ako kay naam jud ko'y social gitawag og kanang environmental awareness ako nga taga tatan-aw gyud akong mata kay wa gibaw di ba ang mga tao na sige na magtan-aw na mo kani mga Chinese Singaporean sige na laglingi iba akong ginan akong estudyante nga kanang kuan bi kanang pag ayaw pagsapa kay kanang feel na ko gyud na something wrong akong gianaan nya di magyud mahilom ka diot saba na sad sus pagsaba na sad kuan bitaw mi gitawag ana I think gitawag ka ng murag konduktor nila ba gitawag nya pagtawag nito ang bawat nag-istorya ang babae nang kita anak ko nang istorya pag mag-istorya ni adto di sila namo nya nangutan na dayon ang konduktor ko kinsay head namo kinsay head pa nya niingon ko nga ako ang head ani nga group mao to istorya mi gingnan ko sa konduktor nga saba kay muhang group niya dili ni reklamo ang mga pasahero so ang among buhaton kay panaugon mo na mo niya ay na lang mo pangutana ditso na lang mo naog gihangyo ko sa kuan ba gihangyo ko sa konduktor nga dili na lang mag-iskandalo dili na lang mo fight ba ditso na lang naog nya isip bisita sa usa ka nasod nga kana bitong kuan kanang nasod nga dili bitaw taga didto no so they follow na lang og instructions kaysa magubot pa i-follow ko instructions unya ni kuan ko ni akong ginan estudyante nga manaog ta so gihunong mi somewhere gihunong ang nakanindot sad kay wala pa din amis Jorbaro kami sa Jorbaro kay stop over man to sa Jorbaro nya makaon ka kadiyot nya bayad ka sa bus ano na ba so ni stop mi didto pag humano pangaon pag sud na mo balik giingnan ako nya mao to ni gawas mi nya ako may estudyante kay nangutana ako may estudyante sir nganong gipagawas man ta sir anong gipagawas man ta sir ingon ako may estudyante nya kanang wala at that time ingon ra ko nga ayaw na mo og kanang tawagan na ayaw na mo pangutana diretso na lang so nanaog mi kanang with a shame sa ko ha kay with a shame sa ko ang part kay kaloy na mo ipanaog raman mi mararamig ka ng mga kanang mga iro mo gipagawas ba nya so pang usay mabuhat nimo no you're just a visitor ang paghatag nila og visa kay is a privilege not In a 70 meters, speed camera ahead. not 30 kilometers per hour not speed a limit. dili siya privilege dili siya right is a privilege so okay ra nako ni kuan ra ko ni tawagan na ni sunod lang ni nya mao to ni sakay mig laing bus kay ba mo unsay nakanindot sa mga gisakyan nga sunod nga bus kami ray tao kami ray tao uy naghilom na noon ako mga estudyante di na maningog nahilom di na maningog di na syagit ko it's time to syagit kay kanang kuan man wala na may mga tao pero wala na sila manyagit kinahadlok man so I think na uban mo estudyante diri nga makakita ani nga video kung nakahinom pa mo nga story nga di pa naog ta sa bus dito sa Jorbaro Malaysia tagay kog like ninyo diha og kamusang nanaw kung naabot mo ani nga stage nga nalingaw mo sa kong mga stories like sad mo panagsa oy kay aron na sa tay daghang kuan ba natay daghang
kanang likes ba niya. Pananglitan bag upa ka sa ako ang channel, tan-aw ka karon nya di pa ka follower, follow lang sad kay makaron malingaw sad ta ba, no? Unya, salamat kay sa inyong pagtan-aw ug I hope nalingaw mo sa kuang story nga gipanaog mi sa bus sa Malaysia.